Ilabay na nako ha. Humana na nakong labay ha. Ingon ka makadaot na gikaon mo lagi nani mo. Alangan, lami man. Masat ka, tikon ka ka. Si Arky, where na you? Arky, asa na ka? Kay palawayon nati ka. Lami kayo akong donut. Nya tulo pa jud ka buok. Kalami ani oy. Mulingkod sa kubi kay nindot kayo dire. Ang uy. Hala, si Berto! Hala, nagunsa ka na siya dira. Hala, bantog ra, naa siya diri, kinagkaon-kaon ra. Hala, kalami siya yung gikaon, donut! Hala, lami biya kayo na, tapos mahal pa jud. Asa ka na siya gikan na ba? Murag nangawat na pud na. Mas maayo at tuon ako be, para mabalaan. Yum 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 yum. No, Berto, lami lagi na. Asa kagi ka na na? Siyempre, pinalit, may mag-pour. Ikaw di ka afford, kay pobre ra ka. Bahala na pobre ko, basta dili lang kinawat akong kinaon. For your information, wa ko nangawat kay gidala ni ate sa abroad. Niuli na day mong ate. Uli gahapon, daghan kaayog, gipalit na donut. Ala, kalamay mandayana no? Lami yun ni, kay gikan ni sa Japan. Ikaw, di ka ka-afford ani, kay walay abroad sa inyo. Wa mo donut. Ala, gay na lang kuha na bi. Tulo bitaw na. Bisan pag tulo ni, dili ko manghatag nimo kay ulit kay ka. Unya, isa pa, gikuha nimo akong Cloud9. Nagakaon lagi ko, pero gibanggaan ko nimo. Alangan, sala maputo nimo, kay gikawat nimo akong makaon. Tagay na lang ko bi, bisag ka na lang iyang toppings. Dili day ko pagpalit. Alak ka, ayaw palabi. Kanang donut, dagang kinagsagol na chemical. Makadaot yun na. Ni, atikon para makapangayo. Be. Ala, wala ka katanaw sa mga balita karon. Ang kanabi ang donut, makapudpud sa ngipon. Masakit pa yun. Ala, tinuod. Oh, tinuod yung kayo na. Kagibalita man. Oh, imuhan lang niyo. Bibi, kaya tong ilabay. Oh, makadaot yun ni oh. Oh, ilabay na nako ha. Humana na akong labay ha. Ingon ka makadaot na gikaon mo lagi nani mo. Alangan, lami man. Masat ka, tikon ka ka. Oto, mangguga. Ito ganyan ang mama. Patay, dagan.